Ginoo, maanaa ka ninyo. Manausap ka rin. Kinutlog gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Humaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitagpan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, ani ay batang lalaki, dinhi nga may 5 kapan nga sebada ug 2 ka isda, apan magunsa man kini alang nining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni atong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000, unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sebada nga gikaon sa mga tao, nakapunog, napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, niingon sila, sa walay duha-duha siya gayon ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Gamaliel inila nga magtutudlo pareseyo. Gani nahimo pud ni siya nga mentor ni San Pablo. Saulo nga nahimong San Pablo. No, iya tong profesor, no. Ningon si Gamaliel sa mga kadaguan sa mga Hudiyo nga nagsigi og gukod sa grupong pundok nila ni Pedro, katubang mga sumusunod sa atong Ginoo, atong higayuna. Di na gyud sila mahadlok lagi magwali, isag isod sila persuhan o kagawas ra gihapon niya wali na sad. Ilabad nilang unsa unta ni pagbadlong ni mga tawhana nga di na ni sila magwali anang Jesus nga nabanhaw. Alingisig na kaayo, no? Lagot na kay sila ba? Eh, dakpo nila, makagawas ang gihapon. Di, ilang pinahan, badlungon lagi nila, di magyum mo, kana laging in love na kay kas Ginoo ba, no? Kana yung bunga yun sa Paskos pagkabanhaw, nga di na ka mahadlok mo barog sa matuuran, mao mangguna, kana mo talo, pagay kas ka matuuran, mo talo pagkagsultis tinuod o niya, yang bahin sa atong Ginoo, wapag yung ka mabanhaw yun, no? Paskos pagkabanhaw. Lagi nindot kay na atong hinumduman. So, mauning nahitabo, ingon si Gamaliel, abi ninyo, kung tao ra gyud ang tao ra gyud magsugod ani, tao ra gyud ilang gisaligan, di ni magdugay. Kay numdum mo nitong grupo, 2 ka grupo iyang hinumdum nila, nangamatay ang ilang nangulo. Pag human nagkatibulaag silang tanan, gano man namatay ra gyapon kay tao man ang nagtukod. Pero Ginoo nagani maoy inyong
ang nagtukod ani, ang Ginoo na ilahang nagdumala nila, di yun na sama rin nakig-away mo sa Dios. Di yun na mabungkag. Mabitaw ning karon kita. Ginoo mo'y nagdana to, di ba? Di yun mabungkag. Basta Ginoo na. Nindot kay ni, maayo kay ni nga tambag, kinaadman ni, makapangutana ta, karon nga nabanaw ang Ginoo, kinsa mangyoy ang nagdumala sa kung kinabuhi karon. Kinsa may Ginoo ba, ang Ginoo naa ba sa among kapunungan, sa among grupo naa ba ang Ginoo? Kung wa ang Ginoo, mabungkag yun na. Magkatibulaag yun na itong kinabuhi kung wa ang Ginoo, kung wa sa ilabot. Diba, no? Ideology, kanang ideolohiya nga way Ginoo, bungkag na. Pabungkag na. Kanang gusto dayon buhat. O niya, walay pamalandong, walay Ginoo, agoy, di na magdugay. Di yun mahimong unit team. Basta way Ginoo, di yun na magka-unite ng team. Bungkag yun na. Okay? So, muna itong himnumnuman. Ang kapangutan na ta ba? Kung asa ang Ginoo, kung nabanhaw na bagyod ang Ginoo, buhi bagyod ang Ginoo, karon nga naauban ka nako. Ano man, sabi ninyo, dinis Ebanghelyo, atong nadungog pod, no nga, ang mga tao, naunsa to? Si Felipe ganig si Andres, nga dugay ng sunod-sunod sa Ginoo, mailan gyud nimo, ngano man, ang tao gani, nga wa gyud Ginoo, ang limitasyon ra gini makita, limitasyones. Unsa bay atong mahimo nga maura man gyud ni? Kana ha? Walls ra gyud makita sa mga tao, babag ra gyud na 5 kapan og 2 ka sibada. Ang ilang baon nila sa mga apostoles para sa Ginoo sila ra mao ra gyud ilang nakita. Di ni makapakaon og 5 kapan, 5,000 ka mga tao Bisa kita makahinumdum ta bitaw no kung naang Ginoo ngano man nakakaon ang 5,000 ka mga tao. No boundaries, no limitations when it comes to God, when it comes to the Lord. Wa gyud nay limitasyon. Mao nay timan igyod. Ngano man gihimong example ang bata, gamayng bata. Ingos Andres, di ay bata diri ay nagdag 5 kapan nga cebada ug 2 ka isda. Ang bata ni share, ni paambit ang bata. And then it started that people also shared. Natandog sila, ni hatag gani ang bata. Di nanggawas po na ilang mga baon, ang 5,000, nanggawas ilang mga baon, naghinatagay sila. When there is God, there is abundance. When there is God, there is generosity. Wa gani generosity, it's all selfishness. Ako ra gyud, ako. Mao tong favorite word, ako. Way mahimong makakaon nga 5,000, diha pa gani sobra, napulog 2 ka baskets, bukag nabilin. Tan-aw ra gyud, God is the Lord of our Lord is the Lord of abundance. Di gyud na mahimo nga, maka mulabang ta sa atong limitasyon kung wa ang Ginoo. Okay, ha? So, si Anastasio, pakapina lang, gamay lang yun. Si Anastasio, San Anastasio, iyang gidipinsaan nga si Kristo anak yun sa Dios. Si Kristo Ginoo yun. Si Anastasio, nagtudlo ba nato nga Ginoo si Kristo sa atong kinabuhi? Mas gisaligan ba nato atong kaugalingong kusog kaysa iyang mahatag nato nga walay unli mo na itong termino. Unlimited na, basta Ginoo na gani. Okay, hinaot pa unta ha. Atong pangutanon nga naa ba nato karon ng Ginoo uban ba sa akong kinabuhi. Amen.